Ugi. Sakay ka, sir? Sir, naibuhok. Taas o buhok. Kasi gusto ka patindogon taga 2 ka oras. Sige na. Okay na. Nanang bigat la, oh. Ting dugaya. Dugaya ba ni mo? Nadugay ko ka, napagwapa pa ko. Napagwapa ka na imong purma? Sa tanaw ni mo. Ngingiga ni mo tanawon, oy. Ano mo na-appreciate akong kagwapa? Mura magigag-iring gibidli. Hoy, for your information, akong lipstick, abon. Sus, di ka kapalitan ng lipstick. Kung dili sa imong panirada. Hoy, di po ka kapalitan ng imong kwintas nga silver. Kung dili sa imong panirada. Sus, oy, ganiha rabi kung pinaabot ni mo. Ana mag yun ang mga Disney princess, paaboton. Disney princess, imong mata. Suya lang ka. Nya, magunsa man taron. Ikaw nag-una-una din niya, wag ka kabaloon sa buhaton na to. Makaguba ng mod. Plada, judo. Kita ka ng motor. Ang saan mo matanang, nga naman itag-iya. Sus, mura magkaroon pa. Sige, go. Ugi. Sakay ka, sir? Sir, naibuhok. Taas o buhok. Naka-lipstick, sir. Naka-duster, sir. Kasi gusto ka patindogon taga 2 ka oras. Ay, sorry, ma'am. Sorry, tuyo ni mo, ma'am. Simple lang. Pwede mo pahilot, sakit akong likod. Di man ko manghilutay, ma'am. Masayro man ko. Tagaan taga cash. Worth of 100,000. Dili ni piki, ma'am. Mas piki pa na imong naong. Salamat ani mama, dako jud kay ning tabang. Sige na, hilutan ako. Arita. Ma'am, magyaka ta diri, ma'am. Kita ka na ilingkuranan? Wala. Sige, hilot. Sige na. Okay na. Ops! Tama na. Tama ra to, ma'am. Dali ra man kayo. Tama na kayo. Okay na akong lawas. Adto na ko. Salamat kayo. Dira na ka. Salamat, nakuha ni 100,000. Di ba? Dali ra? Nya katong siki ang gihatag 100,000 man kato. Ay, kabala ka. Piki to. Di ko kakuwag ingato nga kadako nga kwarta.